Loy, pila na may kita na to diha. Boss, 60 pesos ra boss. Nganong na 60 pesos mo na, nga walong to kabuk atong pasahero. Walay ko manikas lagi boss. 60 pesos ra lagi ni taon eh. Walo kabuk pasahero. Ya sa tag-10, di ba 80? Yang anong 60 pesos ram na inaani mo, asam rang 20 ana. Ay ko ina katundo ka pasahero mga kagto. Wajid ka masayot boss. Mas ngilat pa ni skag. Napamgina dia oh. Kita na pa yan diri sir eh. Murag adlaw kini diri dapita ra. Kasi na oras na dia. Alas 11:30 sir. Sir. Tanawa sir. Nagunsa man ka dia. Tubag ka akong pangutana. Nagunsa ka dia. Basin wala ka kailan mo. Mga military ra ba mi? Sir, kadlok na ba ni sir eh? Sir, dagan sir! Sir! Commander Casio, unsa problema? Sir! Naida kong problema, sir. Unsa man ang problema ha? Sir, gigukod bi mga zombie, sir. Unsa zombie boy? Pagtarong ka day? Sir, di magamuto, sir eh. Nalagi zombie, sir. Sige. Tinuod man jud ka nga nay zombie. Sige. Kuha dito yung mga armas, bulletproof o granada. Kay mag-operasyon ta. Sir! Yes, sir! Commander Casio, come in. Commander Casio, come in. Unsa ang sitwasyon dia? Oh, hello, sir. Wa pa lagi manggawa sa mga zombie diri, sir. Basta, permintir ako diri, sir. Kay, naara lagi nila mga zombie diri ron. Okay. Roger that. Stay in position. Commander Casio, come in. Commander Casio. Shit. Go, hulma us mo motor ko kay. Kuha na ko kung uyab. Lagi atay mura ka nagsbuskin siya eh. Naong ko nang buskin siya eh. Atay mo maong gagnaong buskin siya eh. Paitira. Sa diyo ko, pahulma ko si mo motor ko. Dili ko kumpiyansag pahuwam ni Mugaw kay wabi kay lisensya, dakpan lang ka. Among-among lang ka. Ngano mahadlok ang kagawin? Wala na may roy sitong ni og pulis. Nangatog naman nun. Atay dili ko pahuwam lagi kay dakpan niya ka gahiyag uni mo eh. Sure ka? Di ka pahuam gaw? Di ko pahuwam. Nga naman. Isumbong di kang predo ah. Imo gikawat ilang mga itik. Pagbantay-bantay sa mga eskina ha kay basig na checkpoint ba? Wabi kay lisensya niya, ako motor maamong pa. Lakaw na dito. Balag buntag ka muli basta alang nagasgasi ako motor. Kik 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 kik. Kik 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 kik. Kik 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 kik. Kik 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 kik.
Wa ko sundang dito jud niya. Kung makita ni mo ka ng wakwaka, basa. Bus, di lang sa tigbaso din eh. Basta na gwapa kay ng kikika. Sige, sige. Kung gwapa ng kikika, dada diri ha, pero kung bati ginagnaong gid, patya largo. Sige, boss. Wak wak. Naog dre. Tuo kag ngadlo ko nimo. Naog dre. Bisag jirjiron ta kang buanga ka. Naog dre ba? Kay jirjiron ti ka. Ilo man kang buanga ka.